Sel, O, kuya. Naa sa koy adtoon ha. So dire ra ka. Oo. Ayaw sa paglakaw kay bisig molakaw na sa ka unya. Ayaw pagpasod og tao sa balay. Kay babae ra ba ka unya? O, alam ko, kuya. Oh. Labi na katong kanang ay diri diri sa bisag sa natara na to ayaw pasod og lalaki diri. Diha ra kutob ang mga Hanggang dyan lang, kuya. Oo, oo. Hanggang dyan lang yung Wala. lalaki. Oo, Bawal dito. Labi na, oo, labi Ah, na, sige, ah, ah. labi na to katong laki nga imong kuyog. Gamay ra ba Sige, kay itong tao? Ako ako tong igko niya. Grabe ka naman. Oo. Ano gusto mo sa akin, tumandang dalaga? Ah, oo, mas mabuti pa. Naintindihan mo sinabi ko? Hindi. Pakong guro kay. Aras ako eh, ha? Bahala ka, pupunta siya dito. Bahala ka sa buhay mo. May nagsulo niyang maguwang ron. Pati ang tawa na to. Stricto kay siya manghod. Mura mag... Mabuang. Tipas ang tiil tawa na. O, tara ba? Direkto iya ba? Naghalain taon. Sil! Shh! Ha? Wala yung maguwang. Sino si kuya? Isa pa man na yung leptano na to sa tong relasyon. Wala, umalis si kuya. Malis! Oo. Buti. Mamaya-maya pa yung darating. Buti nga. Buwak bulak ko. Saan? Ha? Kumot kita. Kumot pa na akong gidaha katong niagi katong buwak ng utot-utot. Kumot na siya. Tutotot. Oh. Thank you, ah. Thank you, thank you. So dat balay, wa man kay magwang. Oo, kasi sabi niya, hanggang dito lang daw yung... Pag pumunta ka daw, diyan ka lang daw. Bawal daw magpumunta dun sa loob ng bahay. Alika na, wala naman siya. Mamaya pa yung darating. Kana imong maguwang, laptanon kina. Lagot to kay kung lagot ana. Amo na yun. Ako na ingon Importante. siya gamay kong tao. Naono ko niya. Lagot ito ana laptanon kayo. Imong mama okay ra gyud na ako imong Oo. mama. Mabait si Yung papa. mama. Pero imong maguwang laptanon kito ana. Sus, Ayaw di mo pa na. mahadlok ay. Ganun talaga yun. Mahigpit Ah, talaga di, yun. palagi Bantay naman. sarado niya ako. Di pa na masukol ako. Sus, Siyempre, babae ako eh. Kapatid niya ako. Kaya ganun talaga yun. Intindihin mo na maguwang, eh. yun. Laptanon kayo. Ako dagi kini og tinutlo ko na ako gikan babaw na bantay ka ng bunton. Effort mo pa to. Asos, gikat-kat ko na eh. Kana pa yung maguwang nila ko suklan. Asos, pastilan dolor. Surtir kita yung maguwang. Pag-abot na ko diri wala siya eh. Naa pa diri lagi, bunog lagi tawa na lagi. Okay, lagot na. Unya na ako. Unya ta ato so na to. Unya ta maghawk-hawk ka na. Si budot si mo nimo. Unya ta maghawk dito so. Unsa ka? Ay, kabuhi ka. Unsa ka ning kuan nimo? Maguwang ha. Sultiin niya na yung maguwang ha. Dugay raw galagot ang daba. Bunog ginab. Sus, bawla. Bugsok yun. Utugutin. Bugsok lang ang tawaran na. Okay, bugsok yun. No? Oh, ay. Pila ray pag. Oo. Uy, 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 No, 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 no. Sabi ko naman, hindi ka kasi marunong. Hindi ka kasi marunong mag-sign eh.